Sa balita kung kaniadto gibutyag ni Davao City Mayor Sara Duterte nga wala kini planong mudagan pagka-presidente sa eleksyon 2022, apan karon abli na kuno siya sa posibilidad nga mudagan sa maong posisyon. Ana ang report ni Argel Relator. Niadtong Biyernes, dihang nibisita sa Cebu Province si Davao City Mayor Sara Duterte. Iyang personal nga gikahinabi si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sulod sa provincial capital. Kauban sa mayor sa iyang pagbisita ang presidente sa iyang partidong hugpong ng pagbabago na si Davao Occidental Governor Claude Bautista. Sumala sa mayor, usa sa tumong sa iyang pagbisita, mao ang kabahin sa pagkuha og pulso sa katawhan kung unsa bagayod ang ilang gusto, labi na nga daghan ang mga Cebuanong nagasuporta sa HNP. Were there any discussions ma'am sa 2022 or something? Wala pa discussion sa 2022. Although nanangin po kay Gov na kung pwede ba may balik din sa Cebu to talk to the Cebuanos. Ayan ako, it is important for us sa mga sa HNP to talk to people, and a lot of people. Sagot man po si Gov. Dinhi gibutyag sa mayor nga abli siya sa posibilidad nga mudagan pagka-presidente. Wala pa kayo decision ma'am Yes, ma'am. if you will run for president in 2022? Ang importante sa pagkakaroon is mahibalaan na mo kung unsay ginahuna-huna sa mga tao, kung unsay gusto sa mga tao. But you're open to it? Yes. Opo. Usa kini kalaka aron makonsulta ang daghang personalidad ugaling makadesisyon ang mayor nga mudagan pagka-pangulo. Alam po naman natin na ang pamilyang Duterte comes from the province of Cebu, ano ho? And of course, si Governor Gwen Garcia is a strong ally of HNP. She is a close friend of Mayor Sara and President Digong. So it's not surprising that that Mayor Sara would go to Cebu, given that that's her ancestral hometown, home province, in order to seek advice, no, or to consult with the Governor of Cebu. Ako si Argel Relator para sa Mindanao.